Gingong 20 ka mga magtutudlo sa lungsod sa San Fernando ang misibog pag-serve sa maabot nga piniliay karong Mayo. Matud ni Mario Orville, election officer sa lungsod sa Minglanila, kinsa na destino sa lungsod sa San Fernando. Karong eleksyon nga nahibaw-an nila kini atol sa coordination meeting ni atong Sabado nga dunay mga magtutudlo nga misibog gumikan sa kahadlok. Naadok sila gumikan usab sa natubong pag-ambos sa magtiayong Riluya nga mipatay kang ABC Federation President Ricardo Riluya nga kandidato pagka-vice mayor sa lungsod. Apan, matud ni Orville nga mangita sila og laing mga magtutudlo aron makahulip sa misibog nga mga maestra. Nahadlok gid sila. Nya kuha naman ron, dili naman compulsory, so actually na may kuha na order of priority. Pwede naman dyan ang COMELEC manguha pod sa lain. Like for example, ang sunod sa priorities, private school teacher. Naman sa private school ang San Fernando, so pwede rin sila manguha dito.